Igsuon, ayaw ikaulaw ang Ginoo sa imong kinabuhi. Daghan kayong mga tawo karon nga gikaulaw nila ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Dili gusto ang Ginoo ana igsuon. Gusto sa Ginoo nga makita siya sa imong kinabuhi. Daghan kayong mga tawo karon nga kung napalibutan na gani sila sa mga tao nga wala pa nakaila sa Ginoo, sa mga tao nga naglunang pa diha sa kasalanan, dili nila kaya nga barugan ang ilang pagkakristohanon. Ilabi na gyud sa eskwelahan, sa trabaho, na ay mga tao nga masundon pa nila ang gibuhat sa nakapalibot sa ilaha. Gikaulaw na nila ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Dili nila kaya nga ipakita. Dili nila kaya nga iwali ngadto sa mga tao. Kung giunsa sila paghawas ni anang mga butang nga nakaangin sa tao sa pagpakasala. Kung unsa ang kinabuhi nagibag-o sa Ginoo. Kay matod pagani si iyang pulong sa Marcos 8:38 nga nagaingon, busa ko ng usa ka tawo ikaulaw ang akong pagtulun-an niining makasasala og daotan nga kalibutan, ikaulaw usab siya sa anak sa tawo, inigbalik niya inubanan sa himaya sa amahan ug sa mga balaang anghel. Busa igsuon ayaw ug ayaw ikaulaw ang Ginoo sa imong kinabuhi. God bless.